Kaya may lusad na yun one-stop shop alang sa mga permit sa mga negosyante. Kaya di po may nilalim ang pag-acquire ani Idol Labi Bulky, na nga kanang nahumana kanang mga Oo. pagsugod sa fiscal year, di ba no, ang mga Oo. kanang sa At business ba. kahasol sa mga papeles. Ang lokal nga kagabahanan sa Dabatay de Lusa ng one-stop shop alang sa mga permit sa mga negosyante. Kompleto detalye sa report natin ka nato Ni Idol Chixie. RMN Report. Milusad ang lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Daan Bantayan og one-stop shop para sa Auto Business Permit Licensing System para sa tuig 2025. Ang moong serbisyo mihatag og kahigayunan sa mga negosyante para mamahimong paspas ang proseso sa aplikasyon sa renewal sa mga business permits. Nalakip niini ang mga individual nga negosyante ingon man sa mga kumpanya nga nag-operate sa maong lungsod. Nasayran nga ang maong one-stop shop nga serbisyo kutob lamang sa Enero 20 tuig 2025. Alang sa IFM, balita sa buntag kini si Idol Chixie. Di kapungan sa paghatod sa nagunawag labas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM, balita.